Article 3, Section 4 in the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Mao kini ang haligi ug sukuranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita. Interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug de prinsipyo nga mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point. Ug karon, aniya ang inyong anchorman. Now, tagantag pagtagad mahigala kay kini seryoso ni mga kaigsunan nga reklamo labot ining pulis nga namusil. Anong musil man? Ano noon sa mga hitabuang nga nigamit man og armas? Ano sa may sa di agyod? Ano sa mga kadako ang sa nining maong mananagat? So niya karon sa Sibianan mahigala kini gigagaw mismo, no? Kay ang iyang gigagaw ron tapos sa ospital. Napama sa ospital. I hope nga bantayan ang inyong bayo din ha. Nasa ospital. So atong pagtagad sa niya, ato ipasaysay mga higala. Kisay ngalan nimo? Ako dahil si Ronald Valiente, sir. Ronald Valiente? Valiente. Valiente. Oo. Okay. Taga-asa man ka, Ronald? Taga Tintinan, Ubay, Bohol. Ubay, Bohol. Okay. So karon ni aka sa Cebu, nagtrabaho dire? Oo, na ako sa Cebu nagtrabaho karon, sir. Oo. Istoryahe ko na mabibin, unsang hitabuan Ang nahitabo man gud ani, sir, kani si upat ni sila kabuk ng nguan ng naumog ka nang naikinason sa ang Liswi kay kani si akong igagaw si Noel 38 anyos gi-invite ni siya sa iyang amigo kanang iyang pari ng birthday nya karon kay kaming taga-isla syempre og inviteon mi og kuan kinahanglan ang among ikaalagad seafoods ra gyud sad kay mao man say nasa amo kining Ubay Bohol asa man napita ikaw dakin suito magkani. Asa may ikuan aning Bohol? Ini abot nimo sagaran gyud mo adto tag Bohol artes tag Bilaran agi or diritas Tubigon. Asa man ning Ubay? Sa una, sir, kay naa jud mi kuan napami kanang naagyoy kanang barko gikan sa Pirono largo sa Ubay. kanang Ubay. So karon sukad atong pag-pandemic Layo ra ni sa Tubigon. medyo layo siya Medyo gamay, sir. layo po sa Bilaran. layo ra sad siya sa Tagbilaran. Ang Ubay kay kuan Kaya di siya, man kita sir. swito kining Bohol. Nakaadto kining Bohol pero di kita nakaswito ba? Oo. So ug mo adto kag Bohol panalitan asa man kamo agi? Tagbilaran or Tubigon? Pwede sa Tubigon, sir, pero sa pagkakaron kanang nanajoy barko nga kuan pero kuan ra siya kanang naay murag naa siya specific day o ang biyahe gikan sa sa Lapu-Lapu padung sa kanang Ubay Bohol. Sunay mo dito na sa Ubay Bohol. Karon na murag sa usa ka semana kaduha. Nanagid siya Nakahatag ba ta hinabang sa Ubay Bohol day no? Oo. Okay, atong kuan kani karon nga kuan katong sa may barangay Villa Teresita. Pero pag atong to na linog wa ta anhing Ubay Bohol. Kaya atong ato Tubigon kadtong Carmen nga tutag Sagbayan ana. Okay, so kining Ubay Bohol padung ni dito sa may kuan kini ni ang anda lahi ra pod. Layo ra sad siya, sir. Layo ra sad. Kuan ang Ako Bohol ginbital man ko ni Father kuan ba? Diha sa may Loon. Gitgano, layo kayo, no? Gibital ko Father Gitgano dito kay iya kong gipab-lecture dito sa ilang kuan. Okay. So pika side ini kining Loon. Pika side pod ang Ubay. Oo, murag kuan duol-duol ra ni siya sa Talibon Bohol, sir. Okay. So sa mahitabuan ni Ronald? Ang nahitabuan ni niya, sir. Kining imong kuan sa isla ning inyo? Isla ba ning Ubay dili? Isla ning amo sa Tintinan, sir. Kaning among isla sa Tintinan. Pero isla ni pero sakop sa Ubay. Sakop sa Ubay. Kay ang Ubay Bohol kuan man sa mainland ba ano? Oo. So dunay isla ana nga sakop sa Ubay Bohol. Oo. Mao nay among barangay Tintinan. Barangay Tintinan. Kanang among barangay, sir, gamay-gamay ra na among barangay. Okay. Mura ra na siya og kuan. Murag kaduhaon ra ng SMC side. Nga na ra kadak among Gamay di kayo barangay. ninyo, Gamay-gamay ra. Murag na ra na siya sa 50 70 hectares. So gamay sa to pa matuyok ra ni mo matuyok ra gid siya, sir. Wala ray mga 3 ka oras matuyok. So kini ikaw taga-isla gyud ka? taga-isla jud, sir. Hasta na imong gagaw kaning napusilan? Taga-isla? Taga-isla gid, sir. Oo ba? So okay. So siyempre kining isla pare kana mga tag-isla mga higala islas Kamutis dako kanang Kamutis. O mo kag isla sa Ulango, dili kay dako. O ari ka sa kanang Sumilon, Sumilon Island. Mao siguro.
umurag nga na Ana, no? Basta dako pag ulang gugid sir. O, sa dako. amo, So kining barangay Tintinan, usa ka isla, usa ka barangay ni. Oo, sa kabarangay. Okay, kay kining Ulanggo daghan man ning barangay. Oo, dako ra gid. Oo. So usa na tabo na ni, taga isla Ang nahitabo Pila ka oras biyahe mo pampot sakyan gikan sa barangay Tintinan padung sa Ubay? padung sa mainland kanang among gitawag og barangay Kadaroy. Oo. Nya gikan sa barangay Kadaroy mao na siya kanang among sakyan padung dito sa anang kuan lungsod sa Ubay. Okay. Oo. So mga 15 minutes gikan sa among barangay Tintinan padung diri sa barangay Kadaroy. So kumusakay kag pambot gikan sa barangay Tintinan padung sa sa mainland, mainland. mga 50 minutes. Oh, 15 minutes niya. Pambot na. Oh, pambot niya. Oh. Gikan sa kanang barangay Kadaroy, padung sa Ubay, siguro mga 30 ngadto sa 45 minutos. Unsa namang pisakyan ana? Motor. Motor na. Habal, oh. Oh, so layo pa din, no? Oh, layo og jud kami sa kuan. Layo jud pud kami sa hospital, sir. Oo. So layo. isla gina inyo day. Isla jud. Okay, so sa kitabuan giimbitar sila og dunay kuan. Oh, kani sila kani nga akong igagaw si Noel Valiente, sir. Gi-invite ni siya og birthday Oo. kay kuan. So karon nang muan ni sila kinason Oh. saang Liswi Oo. nya Takubo Oo. nya karon kay ang kaning akong upat ni sila ka Di kuan. ara po sa kadagatan sa Oh, Ubay. diha ra sad sa kadagatan sa Ubay. Okay. Upat ni sila ka buok sa Pambot. Okay. Si akong hinganlan na lang ning upat Oh, sige, si sige. si Jimmy Valiente, si Bruce Lee Boyori ug si Nico Tiro. Okay. O kaning ikaupat mao ning akong kaning kuan si Noel Valiente. Okay. And then kuan ani sila sir kanang naay gigukod ang kaning pulis kuno sir kay nag civilian ra ni siya nya nagsakay siyang kaugalingong pambot. Unya kanang nani Pila siya man sila kabuk pulis? siya ra sad sir. Siya ra usa. Oh. Nya Aha. So nagsibilyan na siya sa kaysa siyang kagaling. Dili pambot sa pulis. dili iya harag yung kaugalingong pambot kuno. Ang Kasi nga ni pulis ha? si Joel Byron. Byron. Byron sa may ranggon ano niya? P1, P2, sa man eh. Wala sad migay bo. So naginusara ni siya og adto sa kadagatan kay nga naman kuno nasa gigukod inyong kwan. Oh, murag na ni siya murag siguro kuan ni siya sa kadagatan nya karon kay nasa gigok. Di man po ni matawag nagpatrolya day nga usa man siya. Police Staff Sergeant Joel Byron. Okay, so nya sa may nitabo. So ang nahitaboan ni niya sir si kanang kay si Joel Byron na kuno siya gigukod matud pa sa kuan nani siya gigukod nga kanang nanagat pero wa mi kay bawo gun sa gitinud nga hitabuan ni kaya ang among kuanan ang amo yung kuan sa akong igagaw. Kung saan sa police niya siya asa man ni taga-asa man ni pulisa. Kani si Joel Byron kay taga Mabini. Mabini. Kanang Oo. Mabini og ubay silingan na. Layo ra siya sir. Layo. Layo na siya nga lungsod ang Mabini, lahi sa ni nga lungsod ang Ubay. Pero kini si Joel Byron unsa man ni pulis niya nga taga Mabini pero naa ni na-assign sa ubay or unsa man? Dili sa Mabini gid siya na Sa Mabini gyud. Oo, sa Ano Mabini. niabot mo sa ubay? Mao na among pangutana karon sir. Kay Aha. oo. So karon na siya gigukod ko no pag Silingan na ni inyong lungsod. oo, silingan ra gid siya nga Okay. lungsod. So murag ang si Mabini na dito sa south area, si Ubay sa north area. Okay, ila man ang Lito Balispenday, no? Ang Mabini Bohol. Okay. So kana na ang dito ni pulis ni siya sa Mabini. Oo, pulis sa Mabini ato. Pero naabot siya diri sa ubay, kay doon na siya gigukot. Oo, Sa mga na. nakuno siya nakuno ni siya gigukod and then ang akong maigagaw sad nga wala sad kay baw di wala sad sila nanagan kay wala gud sila isala. Oh. Kaya di man sila Oh, magigukot. dili man sila gigukod. Anya ang karon kay ang gigukod murag ni sa pidpid siguro dito sa Sa man ang gigukot kriminal, sabay sa aning ang gigukod ko no. wala sad mi kahibawan attorney. Wala sad mi kahibaw sa kuan kay wala mi ka kuan anang ilang gigukod. Sige, Kaya- so niya man gigukod, niya Oh. katong gigukod, sa man to usara po katawo to, nagdagpambot sad. Oo. So naginukdanan ni pambot dahil sila kuno. naginukdanay ko nun sila unya ang katong gigukod ni sa pidpid dito sa pambot sa akong igagaw. Oh, usa ka pambot nga upat sila sakay. Oh, upat sila sakay. Okay, unya. And then karon kay gipusil ang pambot sa akong igagaw ka 13. 13 ka buok. Oh, 13 man ka buok ang bangag. So Naay bangag sa pagkapusil. Sa Oh. may gigamit mo sa Armalite? Sa may gigamit pagkapusil ko no. Pero naay bangag. oh, naagid si attorney. Okay. And then karon ang akong tulo ka igagaw kani si Bruce Lee, si Jimmy ug si Nico nang layat sila kay nahadlok man sila sa kuan, nahadlok man sila sa kanang Buto-buto. Oh, buto-buto. Gipusil na god. Pusil gyud, Di, nanglayat Kaya sila. nag-igo man gid ang pambot. Oo, naigo. Naay mga pictures nga Oh, igukod. Oh. naagid siya attorney. Okay. So karon kay ning
unlod ang murag padung na hinahinay ug unlod ang pambot. And then kay ang akong igagaw gipusil kaduha. Unya karon ang among kanang naay reklamo karon attorney ug among mao nay rason nganong niari mi diri. Kay grabe ang pagpamakak gyud sa anang naay pulis. Grabe gyud ang pagpamakak kanang naay actually kanang taas kay tag respeto sa mga pulis no. Kay labi na pag pandemic taas kay tag respeto ning mga pulis. Daghan man mga pulis yung mga tarong. Daghan mga badlongon sa gud daghan atong daghan ta makaila mga pulis mga may tao. But lagi mga malahi sad ba? Naagid sad attorney. Nya karon kay ang nahitabuan ni si Joel ning hatag na og statement sa Mabini ilang public information kanang naay si Joel kining Staff Sergeant Joel. Ang rason daw nganong namusil siya kay gilabayan daw siya og dinamita sa akong mga igagaw. Gipalibutan kuno siya og dagang pambot. Unya gilabayan siya og dinamita. So ang among pangutana og gilabayan siya og dinamita dili day siya madisgrasya sa dili siya mamatay. Nga ang dinamita og ako dili ko kanang naay kuan kayo sa dinamita og sa kuan kay dili man sa ko mananagat. Oo. Asa man poy hinungdan og manlabay panalitan nga. Mao sa nay pangutana attorney. So ug gilabay kintahay siya og dinamita di siya disgrasya di mapulpog iyang lawas og so mo na nakahatag sa statement dito sa kwan nihatag siya og statement sa ilang public information sa Mandawi sa Mandawi Mabini sa Mabini ning hatag siya og statement sa ilang public information nawa sa isa nga wala siya sa giunahan og labay dinamita mo na nga nibawas la siya nibawas kuno siya unya ang statement nga iyang gistorya didto kay kanang naay nag-warning kuan ra daw siya. Nag-warning shot? Warning shot kuno siya. Unya warning shot dai nang 3 ka kuan unya giulo. So igo imong gagaw sa ulo? Naigo giulo gyud siya attorney nya karon kay nakalikay man so murag naigo ra diri dapit sa kilid sa ulo nya karon murag sa dunggan dapit ang usa, ulo ang usa. Duha ka bug igo niya? Duha. Unya warning shot dai nang ingana nga panghitabo. Una among pangutana karon og asa ang warning shot diha. Dili mi mga pulis kuan kanang nay pero nasa tay gamay knowledge kuan kay. So kisa naman nagdani sa ospital? Ang nagdala sa ospital silingan sa damo attorney. Unya karon ang amo sang problema karon attorney kay kanang nay si kaning akong igagaw nga si Noel. Nasa ospital gipusasan. Okay. Gipusasan siya kay kanang naay dakunonon lagi gyud kuno. Uy. So mo ni kanang pictureon nga nipusas pa. Gipusasan pa. So may sa niya nga inana man. Wala mi kay bawa attorney nganong gipusasan siya. Siya pa napusilan sa pagipusasan. Mao gyud. Unya ang pinaka kanang gikahadlok namo karon attorney kay kanang naay tawag ani kanang ang mga pulis nga nagbantay karon sa ospital dili pulis sa Ubay. Pulis sa Mabini, sakop sa nakapusil. Mao'y nagbantay sa mga pulis. So karon gani kay naman akong duha ka igagaw didto kanang naay ang akong duha ka igagaw dito mura sad sila matrauma kay syempre pulis gud ang ilang murag nahog nga kanang naay kontra nila nga man gioperahan na ni may gagaw gikuha ng bala sa sud pa. Sa pagkakaron wala pa siya gioperahan attorney kay kuan kanang napakuno gihuwat nga tambal. Uy. Ug wala ni sa man nga hospital district hospital ni? District hospital. Sa Ubay district hospital. Ubay district hospital wala ni forward sa Tagbilaran panalitan dili na kaya sa district hospital i-forward dito sa Tagbilaran o yari din sa Vicente Soto. Mausad unta na ikuan niya. Attorney, mausad ni among kanang naay usasad sa pinaka-concern namo ani attorney kay ang mga pulis nga naa karon sa kanang ospital magsigig pangutana o kanus ako na operahan si kanang Manoy Noel. Ka ang among gikadlukan basin og kuhaon nila ang bala unya kanang ang ebidensya ba kuhaon nila ang bala para wala ebidensya. Mao na gikahadlukan karon sa akong mga igagaw. Atong kontakon sa ang kwan. Okay. Sige. So si Noel Valiente ang biktima na ay audio diha no nga manawagan siya og tabang kay operahanan siya. Okay. Sige karon totoo day. Pero atong kontakon ang Ubay Police be. Utosan ko ang side sa ani niya. Usa may kalaki ani. Basta mang kalisod basad ani inani mga kagalaan nga maupay. So ilang gitreat gyud ining imo gagaw nga maoy kriminal. Di pusasan sa mga klasiya sa mao gani kanang gipusil unya gipusasan sa ospital karon. Mao gyud. Kaning kuan ba
kaning mga pulis sad ba? Oh. Kami taas kay kog respeto, taas kay mig respeto sa mga pulis. Actually sir, nasag ko'y kanang igsuon nga nag-eskwela sa criminology. Oo. Nya mo bordanay. Murang ug unsa ka taas akong respeto sa mga pulis, mas ning taas gyud ug maayo labi na ako'y igsuon nga kuan. Oo. So kanang naay grabe sa din taon oy ug unsa sad dili naman sad kay na ang sala sa tao ba. Oo. Ipagi gyud og pusil. Murag manay ko- patyanay na lang gyud. Sa may sa ining kasiya sa nga pusilon man. Anong pusilon pa man gyud nga pwede raman paagi og istorya nya nagud sa Basta pasangin lang na nga nagat o i-charge ng drugs oo, ni. mauni siya Oy. mauni siya problema attorney kay ang statement sa Mabini Bohol ni anang public information ni hatag sila og statement nga anang naay ang ako kunong mga igagaw kaning upat na kaigagaw ning nagdinamita kuno sila. Na sila picture nga gipost sa ilang social media nga nagdinamita nga akong mga igagaw, which is very pamakak, very wrong yun. Dako kayong pagpamakak. Ang ilang statement nga gihatag sa kanang social media, blue ug white ang picture sa pambot. Unya ang gisakyan sa akong igagaw, puwa nga pambot. Na sila gipakita nga picture karon sa social media nga kanang ning ulbo ang dagat, unya na ay pambot, mura siya og kanang naay edited nga style. I don't know ug unsa siya edited siya or So ang ilang public information officer sa Ubay? oh Atagon to day. Unsa ning kalakiha day? naghatag og kuan. Inday ken og kinsa ito makontak sa Ubay Bohol. Palihog no og aton klarohon ni di sa bisag kayo og kwanta lang ni. Sa Mabini dito mas Mabini Bohol. Kay og kuan no? Ato pagtagad mahigala. Ato sa ning kinsa man ni mao ni ang kuan, mao ni ang investigator. Desk officer. Sige, ato sang pagtagad mahigala para nga kuha nato ni unsay tinuod nga istorya. Nastuli niya mahigalan desk officer si Sergeant Eden Pungaso. Ang desk officer ron sa Mabini Bohol atong mahinabi mga kaigalaan. Lahat ng tanong, straight to the point. Sergeant Eden Pungasi, may buntag sir. May buntag, sir. Okay. Sir, live daron sa DYHP, unya mo kang gitawgan kay ikaw man may desk officer diha ron. Kini ni ang unsa may hitabuan ni sir kini inyong kaubang pulis nga nakapusil o mananagat? Unsa may istorya di ani sir? Regarding sir, di ko ka tawag na kay dili man na duty na mo sir nya decide sir na ang gitawag ko na ni ma'am is ang duty personnel during incident. Oo. So dili ka duty anong panahon na. Okay. Pero imong kauban ni si Staff Sergeant Joel Bayron sir. Yes sir. Okay. Dat dili ka maka-istoryaan kay dili ikaw may duty anong panahon na. Kinsa may investigator ani sir? Si Police Staff Sergeant Freddy Escolano sir. Naa siya daron sir. Off duty sir kay by teaming mo na sir. Ang inyong hepe sir naa diha ron? Tuwa sa barak sir sa headquarters sa BPPO. Oo. So si Staff Sergeant Freddy Escolano mauntay investigator pero wa siya ron. Siya investigator on case sir. Okay. Di pa ka pwede sir nga among makuha ang number ni Kwan kanang inyong investigator nga si Escolano para maimong mahinabi kasi may duty itong panahon na. Ayan. Kay dili man ka makatubag kay di man ikaw mo i-duty so among tawgon tong naka-duty. Pwede ra sir? Dili ang number na lang sa among si officer ang give call mo ug ganang para makatubag siya. Kinsa man sir si Police Lieutenant Angelo Cabrera sir. Angelo Cabrera. Siya mao inyong hepe sir? Chief of Police of Mabini Police Station sir. Chief of Police. Mas mayo noon sir. Pwede may mga number niya sir. Yes sir. Sige sir, kay among tawagon sir, kay aron nga mahibaw sa ang istorya ha sir. Unya kana na ang Yes sir. unsa man ang atong na blatter diha sir, labot ang istorya ha sir. Unsa may nabutang sa blatter sir? Na blaster. Okay. Oh.
Sige ko no, sir. Live daron mahigala ang ubay Mabini Police Station atong gitawag. Nining maong sitwasyon mahigala. Unya naka-hook up na to ron atong Igsoong Sibianan 93.9 IFM pinagin DJ Boy K, DJ Mike K. Ug atong makaubanan sa IFM. Okay. Atong tagad pagtagad. Yes, sir. Yes, sir. Say na butang sa blatter, sir. Sige ko no, sir. Violation of RE 8551 as amended, 8550 as amended by RE 10654, direct assault and resistance and divisions to a person in authority or agent of such person. Okay, sir. So pila ka violation niya, sir? Duha ka violation, sir? Tulo, sir. Okay, number 1 violation sa to, RA 8550. Zero, as amended by RA 10654, Okay. direct assault. Direct assault. Unsa pa, sir? and resistance of disobedience to a person in authority or the agent of such person. Okay. So unsa may nabutang sa blatter, sir? Butang sa blood, there is Unsa may unsay facts dia, sir? content, sir. Unsay content, sir, sa blatter? Ang kisa nagsuwat sa blatter, sir, kato inyong investigator, sir, no? Si Sergeant Freddy Escolano mo yung nagsuwat sa blatter, sir, no? Inyong kauban? Yes, sir. Oo. So, ang kining pagsuwat sa blatter, ang gibasihan ano, sir, kadtong pulis nga nakapusil. Mao, sir, no? Based on the report, sir. Okay. Sa investigation. Sige, sir. Unsa may nitabo, sir? Sa facts dia, sir? Para ka, sir. Okay. Police Environmental Desk Officer, PIDO. Copy, sir. Yes, sir. Sige, sir. Go ahead, sir. On this station, together with the Bantay Dagat personnel under the supervision of Police Lieutenant Angelo Pangasius Cabrera, Chief of Police, conducted seaborne patrol within seawater municipality of Mabini. Upon reaching at the above mentioned place, time and date, they heard an explosion, dynamite coming from the group of fishermen prompted to proceed to the area. Upon reaching at the area of explosion, the suspects fled away upon noticing the presence of the seaborne personnel. With the lead-loaded dyed fishes caught with the use of explosive, the suspect boarded at the red palm boat were chased by the seaborne officer, but the suspect threw a dynamite many times, causing seaborne officer return to fire in order to stop, but they continue running their palm boat. Recovered at the area of explosion was estimated 2 kilos of fish locally known as nagan and brought to the station for scientific fish examination and proper disposition. The suspect, Oben Noel Valente E. Baculao, was arrested in hot pursuit operation and discovered that the said suspect was hit by the return fire of the PNP personnel and now he confined at Don Emilio del Valle Hospital, Ubay, Bohol, while the other suspects were still at large and continue hot pursuit operation for possible apprehension. Okay. So muna yung nakabutang sa blatter, sir? Yes, sir. Yes, sir. Sige, sir. So niya na inyong hipi, sir, si Police Lieutenant Angelo Pancrasius Cabrera. Last nga linya. Amo sang interviewon, sir, ha? Salamat kayo sa pagbasa, sir. Okay. Lahat ng tanong, straight to the point. Police Lieutenant Angelo Pancrasius Cabrera, sir. May buntag, sir. Live daron sa DYHP RMN Cebu. Yes, sir. Mayong buntag sa labi nga sa itong mga tipaminaw sa kahaginan. Oo. Mayong buntag once again. Sir, usay nahitabo aning usa ka mananagat nga gipusil sa imong sakop nga pulis diha sa Bohol, asa Mabini. Yes, sir. Nahitabo na, sir, katong Domingo, alas 4 sa hapon, sir, while nag-conduct og roving patrol kining tao nako kay siya may in charge nako as PIDO officer diri sa among area sa kadagatan sa Mabini, sir. Then kana nga time duty siya, sir, kay na pod lagi sa social media karon nga there's always nga duhagit nga side sa balita. Ang side sa
biktima o kanang side food namo. O mo na nga itong gikuha inyong side, sir, para mabalance sa to, sir. Salamat kay sir nga gitagaan po mi ninyong chance po sir nga makatubag pod mi. Mo pa mo na po ning itik opportunity nga among side pod mapaano pod namo mapaabot pod namo. Oo. Yes sir, yes sir. Katong kanang adlaw sir, naagid na briefing namo sir. Kay dili lang kato si Byron ang nag-duty na together with the Bantay Dagat. Mhm. Kay diri sa Bohol sir, ang amo ani sir, always give me nga amo gingin patuman kining sa ano sir kining sa amo mission diri kay ano mami kanang eastern side sa Bohol mi sir nakatubang mig dagat. Oo. Namo ning Leyte. Pila nakadekada sir nga dako ginang hagit namo, wa pa ko nahipi diri tama sa paglingkod nako, mo ginay gihatag nga instruction sa ako sir sa mga predecessors nako ug hagit sa mga administration sa LGU diri nga kung di man ako mahunong ang rampan nga illegal dynamite fishing, ma-minimize lang nako sir. Oo. Ang amo magidiri sa Bohol sir, nindot ang Bohol, nindot ang dagat sa Bohol, ang turista diri prospect kaayo. Unya sa pipila lang ka mga tao nga gadid nga makakinabang ana sir, lisod kayo kay isa ka buto sa dinamita sir, patay tanan dili lang isda nga gagmay, even ang mga coral reefs nga moy amo ang ano, moy among ginatan-aw nga ginadevelop diri sa lungsod nga. Yeah, nindot na nga kuan, sir. Nindot ang inyong advocacy, sir. Pero kining pagkapusil, sir ba? Girakrakan may pamput, sir? Na may ebidensya nga girakrakan og dunay inani, sir. Ngano nahitabo man na ani, sir? Okay sir, sir. Tinuod na sir kay gahapon sir, ni-undergo na po ng parapin test ning kauban namo kay sa amo is OPG nang imbestigahan dayon. Oo, sige, sir. Walay bias gid nga ano na imbestigaran nga ang ni-undergo ng parapin test, including ang iyang armas ipasurinder na po gahapon sa amo side na sa PNP sa IAS kay imbestigaran po ni sir. Pero sa pagtubag po sa akong kauban si Byron kay naman po yung nakakita po sir na po may witness sir na dusok na namo actually ni kahapon sa piskalya kining mga gipasakan namo nga ano nga kalapasan sa ano sa katong ano sir katong na pusilan sir. Sila magita na sa dagat mas nindot tong tato sir nga nagsisik na ano na ipadiworn camera unta namo kay di man na mamakak ng ebidensya sir labi nang may camera kay duha magid ni ka side sa story sir. Yeah, duha ka side sa story, sir, pero kining ebidensya, sir, nga sa pulis among gikuha kay ron nga maklaron to ba. Pero kining ebidensya pod nila ang pambot na girakrakan sir dunay daghang buslot. Tinuod sir. Oo sir. Kaya ang nahitabo man ang ano magid namo ani sir is sa ano namo sir sa POP namo manual sir is kanang maximum tolerance gid sir. Oo. Dili gid kinahanglan mo abot gid sa nga magkasakitan. Oo. Pwede kani nga ano nga kakabulo mami asunto gid among abuton ana dangatan ana once magpabuto pero tong sa side sa ako ang sako pod sir mo to na ingat to sir kay isip nga dipinsan na po siyang kaugalingon. Ngano man sige unsa man sige ug giunahan siya, sir? Ako din sa akong sako pod sir pag abot nila dito iyang gitry og kanang pasipay pa-stop nagpaila nga pulis hunong kay sir kining sir kanang yes sir. Sir pero ngano wa man sa mag-uniform sir? O duty magani siya? Naka-uniform ang kontropa sir, naka-uniform siya sir, naka-uniform. Okay, ang dili nga uniform nga pareho sa kanang ano kay lahi man ni uniform namo sa dagat sir. Kung sa may uniform sa dagat sir? Naka-ano siya sir, naka-ipisyo sir. Kay kung katong uniform nga pareho sa amo, ang katong pang ano, dili kalihok. So unsa man klase sa uniform sir kay napicturan man ning pulis dili man uniform nga pulis? Sir, if issue sir, if issue. Oo. Issue ang iyahang gigamit nga ano nga uniform. Sir, aron may bawaan po namo sir kung kinsay mga kauban sir kay mo counter charge po ning civilian kay naigo ba sila? Kinsay kauban aning pulis sir sa dihang kuan kanang mapapil pagsakag kaso? Ang katong pag ano niya sir is katong mga bantay dagat lang sir. Sige, ang imong personnel sir nga kanang pulis gyud si Police Joel Byron kinsay kauban sir kay imong apil pagsakag kaso? Si Joel Byron na po sir ano sir kasi may pido po nako sir. So usala ka pulis sir? Usala ka pulis? Yes sir. Ang kauban sir, di ba sir, body system man sir, di man pwede nga pulis mag-inusara lang? Katong nga panghitabo sir is katong area dito kay magbulag-bulag man sila sir, di man sila ingon nga magubanti ang bangka nga. So ni anang panahon na sir, pila ka pulis gyud? Siya ra usa nga pulis nga kapusil sir no? Siya ra sir. So sa iyang bangka nga gisakyan, siya ra usa sir? Yes sir, siya ra pulis nga nasa sir kay siya ra usa sa iyang gisakyan nga pambot. Yes sir. Okay, sir, usa kay mo gusto man mo ibawaan kung kinsa ni sir kay apil mo pasakag kaso sir. Kay na man ni. Yes sir. So siya ra usa sa pambot sir, siya ra pasakag kaso ani. Yes sir. Okay, kinsa man ni mga bantay dagat sir? Kaila ka sir, kinsa ni mga bantay dagat sir? Akong kuhaon na pangalan sir kay gahapon na mapunda ko sila na hinabi ko. Oo. Sir, unsa may violation gid sir kini pagpanagat sir paglabay dinamita sir? Kini ano sir kanang violation Illegal. Act 8550 sir. Illegal fishing sir.
Yes sir, yes sir. Pero og anong illegal fishing sir, dako ra kayo pod ang silot kung pusilon sir oy. Yes sir, tinuod sir, pero sa Sa rules of engagement sir, rule of engagement, dili man pwedeng pusilon na mananagat sir. tinuod na sir, tinuod Oo. sir. Mo agree ko na sir kanang ingana nga mo gamit o kanang excessive force mo agree Oo. ko na nimo sir. Kay kanabang kon sir ba? Limang ka sir. Unsa man klase sa armas gigamit ani sir? Pagpusil sir, M16 sir, Armalite sir. Iyang issue nga M16 sir. M16, limang ka na M16 sir, high powered, kuan go sir, attack rifle ko gigamit sir. Mananagat na sir, nga gigamitag attack rifle sir. Dako din nga violation sir. Og niga kuan kay kini mo bawas mo ginig kaso ron kay sila man maoy na biktima itaon. So mo gusto may bawaan sir, aside ini sir. So siya ra gyud usa sir. Wala in sir kay among ilista diri ko kinsa imong i-appeal pa sa kaso. Siya ra sir, Siya ra usa. Yes sir, siya ra man pod akong gi-designate nga Police Environmental Desk Officer sir. So ang iya mga kauban mga bantay dagat sir, tinuod ni sir. Tinuod sir na siya mga kauban nga So sa pagginukdanay siya ra usa sa pagginukdanay mura sa si Kuya Cardo. Dalisay, no siya ra usa. Inana. siya ra isa sir. Pero na siya mga kauban bantay dagat sir, pikas nga pangka sir. Okay, kung mo sir kanang alarm man sir ba nga kini mga mananagat man gud og dunay mga sa ni dakpo na to pero nya lakrakan sa sir ang pambot sir naman daghan magbuslot sir. Yes sir, oh sir. Kunya na igo sa ulo ning duha kini ni ang og warning shot sir ba daghan na sad sir oy. 13 man ka buslot ang pambot unya duha ka igo ang ulo. Mas mayon ta sir kanang kanang katong pambot sir ang nahitabo mangitna sir ang pambot tuwa dito sa sa ilaha sa isla sa Tintinan. Mas nindot unta pot sir nga maapil unta to namo kanang kanang ma-surrender sir kaya para maihapon namo sir sa among site sir bakay wa pa man po namo nakita sir ang direction sa bala kay para po sir baka nang wala po'y dapig. Kaya sa rules of engagement sir ba rules of engagement wa may armas ang kontra lisod man katong gamitag M16 sir. Murag dili maayo sir. Yes sir. Sa rules of engagement sir dili gid ma pwedeng gamitag M16 rifle sir kini mga mananagat. Yes, attorney mo, agree ko na attorney kung pwede lang gani attorney nga maximum tolerance. Oo. Dili na pod mo abot sa ingana nga magkasakitan kay motogi tinuod ni na sir nga wala po nagitudlo sa mo ang paggamit og excessive force. Pero sila mangit ang naa dito sa sir sa panghitabo sir ang pod ang kwento pod sa akong sakop ana sir is kanang i-defense po siyang kaugalingo pero wala niya gitiro nga tiruhon ginya actual tong ang yaha lang nga maundang lang ang labay siya sa dinimita katumbang ka lang gid ang yahang nga mulubog katurag gid yahang opo nang yahang sir yahang site po sir wa siya pusilon pacify sir kay nagka-enkwentro naman sir dito sa tunga maano naman siya na naman po siya sa na alanganin naman po siya wa siya intention nga pusilon. Pero wala man mga mananagat man sir wala may nakuha ninyong pusil nila. So wala ingon sa rules of engagement. Yes sir, dili pusil ang gialigar sa akong mga kauban sir. Dili tinuod na nga pusil. Walay pusil nga sir. Ang dinamita sir ang gigamit sir nga pagpangita sa iya ha. Layo kayo sir, dinamita sir ang malabay sir layo kayo ang M16 kay attack rifle ba ya? Sir, mo nang depensa pod sa akong kauban sir. Kay ilaha lagi duha lagi na sir duha ni ka version bali. Duha ka version ang sa version sa pulis ug sa version aning sa biktima ato nagtanam ko ta sa ebidensya ba nga kanang 13 ka buslot sa bambot. Grabe na pagkatiraha sir, dili bitag warning shot lang. Madarat og warning shot og usa ka buslot pero naning 13. Maayon ta sir nga sir nga kanang pambot po sir pod namo na sir kay para maapil pod namo ihap dito sir kay wala ninyo padadig investigator sa isla sir? Kantakan na mo na sir lahi naman po na siya nga lungsod gid sir nga kanang nag-atpang rami sir. So ngano ni abot man ang imong pulis o gukod dito sa Ubay sir nga nas mabini naman ang inyong jurisdiction? Naa sa GPS na mo sir wala minusod sa ilahang area sir. Nag-atpang ra na sa sir, nag-atpang ra. Oo. Area sa dipod mi mo sulod dito sir. Ilahan mo po ng allegation nga mingon siya lang wala pero naka-GPS ning amo sir. Nagamit mi ka ng global positioning sir na ay Coast Guard pod nga mag-anuan niya. Di ba mo lapas diha kay ang lumayag ni siya kanang sanctuary nga area ni sanctuary mo gibantayan na mo kay clams diha kunya diri sa Kampaki diha gid ang panghitabo gid sir di mi pwede mula kabalo man mi sir nga kanang diha di ba may muhon dia sir nga makabalo mi nga sir unsa man ni nga bantay dagat asa nga barangay ni sir nga bantay dagat dili sa barangay sa lungsod sir sa lungsod pwede ta may bawaan kinsa ning mga mga bantay dagat nga imong giingon nga kauban sa pulis. Sir, pwede na ko i-text lang niya sir. Pila sila ka buok sir, nga bantay dagat? Tulo sir, tulo. But sa ginukdanay, wala na sila ka-apil o gukod, kay siya naman, ang pulis naman usa sa iyang pambot, no? Ay ginukdanay? Sir, mag-isa nga nasa pambot sir, yes sir. Kay nahitabo sir, kanang kung
katong pambot nga gamiton sa akong kauban sir, katong among PNP pambot katong sa sa bantay dagat, ang mahitabo diha mura mi kanang pa nailhan ng amo sir, papadung pa mi managan na sila. Managan na. So gibuhat sa akong kauban nga para makaduol gid siya, yan personal nga pambot yang gigamit. Nagsunod sila sir. Kini sir sa pag-deploy sa imong personnel sir, dako ning question pa nimo sir nga og palitan mo angkon ka ni sir nga ikaw may nag-deploy ani sir, igamit sa civilian pambot? Dili inyong official pambot ang gigamit? Mapil ka investigar ani sir? Sige sir, dawaton na ako na sir kay makatungod man po na ninyo sir sa amo sir, trabaho kini amo sir. Oo. Naka-appreciate ta sir sa trabaho pero kini magod sobraan ba nga kanang naay naigog bala nga mananagat. Duha ra ba kabog sa ulo taon unya ang pampbot 13 kabog ang kwan. 13 kabog ang buslot. Nasubraan sir ba bitatatog usa lang tingali og kwan bitaw or warning shot lang ana ba. Kini ang iyang murag strapping bitaw sir, ang intent bitaw sir ba? Ang intent sa pag-target gyud sa pambot. Mas maayon ta attorney nga nga kato pambot attorney mapaspasan nag kay i-preserve na lang po nila attorney kay mo request po ko sa ubay po ani nga station nga ilahanam ng lungsod nga patanaw po ang trajectory sa armas ug pila pud kabala po dito kay version pa man sa akong sakop ni sir ang nakakaron diri sa amoa. Bitaw. Mag-agad ra po ko sa sakop nako sir kay kung ako automatic ako magi-interviewon ana nag-agad po ko kay sila sa dagat sir. So sir pag-deploy sa tao sir ba? Nga body system sa to pa imong gi-deploy imong tao nga sira usa. Anya ang gabadi kato mga bantay dagat wa say kaubang pulis. Mo ni sir? Akong na sir kay sir katong wapa na ko na nahanay din amo sir kay police environmental disorder. Kay ang official nga pag-deploy sa tao sir di man pwede usa ra ka pulis imong ipakunan kaya body system man. Sa to pa pag-deploy nimo sir gyud usa. Og kini dunay mandate nimo or sir na ni nabutbuot ra siya ani adtos dagat. Akong tan-awon sir katong sa amo ang sa detail namo sir akong tan-awon. Okay, og panalitan sir kung nabutbuot ra siya na lahi ning istorya ha, pero kung moangkon ka nga ikaw may nagsuguan ning panahon na sa taban ni sugot ka nga ni-deploy kag pulis ito nagsibilyan, igamit sa iyang kaguling pambot dili sa official pambot sa PNP, nya siya ra usa sir. O nagbutbuot ra ni siya sir, nagbutbuot ra ni sa gugol-gugol og iya ra. Akong tan-awon akong detail dito sir kay naman ko detail ani sir kanang duty po nila sir. Oo, kay kanini ang ako sir ba nga ato lang tan-awon sir kung kuan kay kasabot sa ako dako kay kung pagsalig itong kapulisan pero kini nga portion babasin og mura magud og nagduda ang mga tao nga iya ra ni kay nagsibilyan man siya nya nagamit sa siyang kaugalingong pambot kay kung official ni nga official operation ang inyong pambot may gamiton sa PNP. Ikaduha dili sa mag-inusara nagi sa body system one team ganini kay sira usa sir usa man na dili man kuan ang mga pulis na minaw na to sir nag-text na ko ganing uban nga dili ba mo SOP sir ba nga mo deploy ka og tawo nga usara. Yes sir. Ako tanawon sa akong detail karon sir kung ikuan sa sir kay ron nga maklaro nito maayo sir kay kinini ang padung manis kaso gid sir kay namay na igo. Yes sir. So nana mo bisigan ang iyas ani sir. Nana sir ang armas niya surrender na gahapon nga actually mobalik gani po ko dito sir kay napay mga attachment nga among sir nga among ihatag labi natong sa mga trajectory sa armas mo dong nindot unta sir nga katong bangka nga mapicturean pod namo para po nga investigation. Duha man lagi nga side story ni sir paminawon pod namo ang side pod dito sa pod sir sa isla wa pa man pod minakato sir kay nauna pa maning amo ang pag imbestiga ng kauban ako para pintest na po siya kahapon sir dito sa probinsya Sige sir ato lang ikuan sir kung sa gitinuod ani sir kay yes, sir. Kay akong tan-am ko sir in fairness nimo sir ha basin og kanang usay ko laban na tas tong mga tao pero nakay ko na ni kung angkon ka nga kuan gyud ni official operation ko ni naminaw to mga pulis na mga nag-text na ko dili nga dili maong procedure nga imong gi-deploy usara. Number 2 ang sakinang gigamit dili official PNP nga pampot. Ikatulo, nagsibilyan siya wa sa mag-PNP uniform. Sir, sorry. Sige sir, so i-klaro na diya sir kay among gisundan ning maong issue sir. Yes attorney. Salamat sir nya, i-careful lang kuan diha nya labi na sa imong kaugalingon sad kay maapil ka ning kalakiha og kuan. Yes attorney. Time attorney tawagin lang po ko din para matagaan ta mo sa mga progress na mga panghitabo diri kay amo pa man continue ang dagan sa investigation para makadugay makatinaw man ni attorney. Sige mas may sir matinaw sir unya.
ang pampot sir ug maka kuan mo wa pa mo kaadto sa area gyud nga kuan, so ang inyong gi-side ron sa ang inyong gipamati ang kanipang sa imong kaubang pulis ang katong sa mga mananagat dito sir ba labi na katong pampot nga ma-preserve. Yes, attorney. O, mas maayon ta attorney mo gani nga ano nga ni-reach out ko sa ilaha. Oo. Ang kasuko nila sa akong tao, ayo po ko idamay. Yeah, oo. Kinahanglan Bitaw. na ano kanang ang isa ra man ka side ako na dunggan nga Oo. man ko nila. Oo. Kasuko nila ayo po ko idamay kay wa kisabay hipi pod magsugoy nga na attorney labi. Oo. Amo adiri nga ano nga obligasyon gid nako nga dili na rin sa yuta apilang kanang sa dagat. Oo. Ayo po ko idamay nila sa ilahang kasuko kay in fact nga maminaw man ko nila. Nindot ang inyong advokasya sir atong badlungon ni mga anay mga kuan pero kani ba sir ba bisa ako na pagtan-aw nako daghan na ba sa kuan nasubraan masad ang pag kuan ba nasubraan nga 5 kag 13 ka buslot ang pambot sir unya naigo ning usa ka mananagat ka na murag something gyud nga kuan sir ba makakat sa atensyon sa publiko. Yes, attorney. Salamat po attorney nga true sa imo attorney nga nakadungog po ni sa ilahang ano sa ilahang side pod nga kami po dira attorney nga no willing pod mi nga makigistorya pod sa ilaha para makadungog po ko we are open nga makaistorya pod ni sa ilaha para makadungog po Oo. side pod nila. Sige sir, salamat kes paghatag panahon nato diri sa DYHP sir. Attorney. Anytime attorney pwede sila mo ni sa ako or kung kinahanglan dito mi sa tapat ng mga lungsod kung di sila komportable diri sa ako sa Mabini ako mo ato dito sa Ubay kung kung para mas komportable sa ilaha. Sige sir, salamat kayo Lieutenant Angelo Pancresios sa Cabrera. Salamat kayo sir. Yes attorney, salamat kayo attorney sa mga ating paminaw po nato mayong buntag. May buntag. RMN Exclusive. Kini nga igagaw at least kabati ka sa istorya sa ilang hipi. Sir, pwede ko mo nakoy ikuan bisag gamay usa ka minuto sir. Oh. Ang giingon sa ilang pulis hipi ba kay ang pulis daw nga kuan sirang usa which is very pamakak gyapon kay naay bata minor de edad kuyog ang pulis. Minor de edad? Minor de edad bata Sa kuyog ang iyang pulis. O iyang wa mi kay bawog unsay kuan basta minor de edad ang naa sa kuan nami ebidensya ana gi kuan minor de edad ang kuyog sa pulis Kaya nga pwede bata. magudi ba nga kanang magduda magunta. Number 1 kaduda na to ben. Siya naman usa. Wa siya mag-uniform sa pulis, wa siya mo gamit og pampot sa pulis. Bisa ka ng mga bantay dagat nga talisay na may bantay dagat taday mo gamit gyud ka sa bantay dagat pampot. So usa man na ug moang ko ng hipi nga siya may nag-deploy ani ang question ana nga hisugot kang deploy ka is okay ba mo deploy ka mahigalag usara ka tao labi na nay criminal gigukod og alleged ikaduha og kang sa ani illegal fishing butang ta lang sakto ba ko na pusilo nimo na nya pagkapusil mo na pampot daghan kay pati daghan nagbuslot may ka nakatake mong pictures ani mga kuan. Oo. So karon itaw na niya magagaw na pa sa kuan tambalanan. Wala niyo ikaw ni balhin to sa Tagbilaran o kaya dapit ning hospital nga bita-bita. Mawala gyud among gikakuan na attorney kay kani man gud akong igagaw si Noel wala na sa ni siya amahan nya senior na sa dang kuan nya kani si Manny Noel wala na sa ni asawa. So pag kuan sa kuan kaning sa maglisod lagi nya mahadlok sa ni sila mo kuan sa muduol og kuan kay mao lagi ang ilang kontra pulis mura sila mahadlok ba kay I hope ang iyas kay ni imbestigar man kang iyas ani na kadakong ipasunod ni Arnold ni day kay under man ni ang buhol sa kuan Police Regional Office 7. Ikuan ngilad paminaon. I hope ang ilang hipi dito sa kuan ha. Arnold balihok ko Arnold atong i-follow up ni ron sa kuan Police Regional Office 7. Isa may general ron nga na general sa kuan to. Ikuan kay lain paminaon, 5 kang pampot. May manog ang rules of engagement kung dunay pusil na umingkag dunay dinamita so gidamita ka di ba nakaabot og ibutan ta lang ha. Nya gamitan nimo og attack rifle. M16 is an attack rifle. Assault rifle. Sige lang ha. Ako kang pakuyugan ni Arnold dito sa Arias. Para ma-imbestigar ta ni klaro. Kaya lisod man kayo. Butan talaga katong happy maklaro na to nga laban sa isang tao pero kanala ang tan-aw nimo sir nga dili gyud na imong kuan. Sir Cabrera, Lieutenant Cabrera, og dili gyud na imong nagbutbuot sa ba kay na may uban ana day sus kapila. Kanang bantay kanang nanang magdagot-takop og mana kuan ha. Akos daghan kog in fairness sa mga pulis, I know daghang pulis tarong. But kini di abitaw sa may danbantayan dahil dito na piskuan.
Magdakop-dakop kinay kwarta na. Ngayon dakop-dakop na sa mga pampot nga kuan. Dakop-dakopon yung hatag og kuan. Na may kwarta involved na. Oh, katong mga mananagat na kuan dakop. Ha? Ayan nga naman nagsulo-sulo man na siya. Tinuod ni nga gisugo sa hipi o nagsulo-sulo ni kay mangwarta ni. Uy, ayaw, dili may pwedeng isod sa bulsa na ha, kay dili na sa may mas bati bon. Daghan kog mga na istorya na napita. Ikaw mananagat ka na, oh. Muhatag ka na mo ni inyong simana, bon. Oh, muhatag mig, way, dakop. Pero kato ni kahatag gukod. Na mag-involve sa ani nga money matters mo sa guniday. Plaka-plaka, kato bitaw sa una nga doon bantay dagat, gipusil to bantay dagat nga kung doon na may issue nga. So I hope nga kung pantan kung sadaan, hindi na ito labanan eh. O official operation eh, okay labanan official operation, but ma-question ka nga, deploy ka nga siya usa. Ikaduha, nisugot ka nga civilian lang. Ikatulo, iyang kaugalingong pambot sa pulis magigamit civilian pambot, dili pambot official. Ay. Ikon sa Arnold, ato ni pakuyugan dito. Sige ha, kaya ako kay refer ni General. Kung isa may General ron dito sa kwan, dili ta pwede nga limong-limongon lang aning kuan na. Kalisod basad kayo, sa may hostisya mga higala ani ron. Uga, yano lang nga mananagat mga kahigalaan. Pusilon na kanihan niya, charge ka na sanan. Kuan magod, illegal magod nanagat na. Di man ka anak. Nga nasa ospitalon siya pagipusasan. Naiduha ka bukbala nag-ungot sa ulo. Diya gipusasan pa sa ospital. Unsa man klasiha sa krimen? Unsa man drugs? Buen? Kanang dako kayong krimen ba? Una ni nanagat mga higala nga. Unsa man ang ilang panagat sad? Dagko ba ning mananagat nga? Kana naman pong gagmay? Gamay ra kayo ang pambot, attorney. Makita nato sa picture gyud. Gamay ra kay ang pambot niya. Oy ilang Dili man ni panagatan nga kamay man ni pambuta. Gipasangin lang nila na kunoy kanang dinamita, panagatan, maklaro sa picture, maklaro sa ebidensya, dili na panagatan. Grabe ang pagpamakak gyud. Mao nang among kuan karon kami dako mig kanang kuan kanang pagsalig sa mga pulis, pero ang among gipangusgan ani ang ebidensya kay luoy kay akong igagaw gyud. Ngano na solo-solo man eh, mo ni akong kuan ha. Ha. Sus, lagi mga kuan day, pareha ko nang unya ko mga bulyaso, ingon nga nag-operation. Operation ka ikaw, Rosa? Nag-operation ka nga, nag-civilian ka? Ha? Operation ka, wa ka ganit mo gamit sa official ninyo nga pump boat sa, kuan? PNP? O, sulo-sulo ni day niya pagkahuman, oh? Saan buhay-buhay? Saan man? Ha? Brigadier General Roque Eduardo Vega, mo ning atong Regional Directoron. I-refer tani dito. Ipaabot tani dito. Standby ito sa gawas kaya ko kang pakuyugan dito sa atong kwan. PNP reporter. Paita ning. Thank you kay attorney. Nya nanawagan taon ni sa nanawagan ang si kwan in taon Noel no kay wa pang operahe kinahanglan sige ato ipabati dai be ang iyang panawagan sa imong igagaw be. Ako si Noel Valiente, taga Tintinan, Upay Buhol. Ngayo unta kog tabang sa DYHP. May ako pobre tang kayo. May ako karon sa ospital sa Don Emilio. Maura ako ikasulti. Mo tong biktima. Oo. Moni sa kwan. Sus Ginoo ko. Ang bala niya pa makuha day, ikon siguro ni. Unsa man ang hospital dito, district hospital ni sa Ubay. Murag semi-public private man siguro na siya, attorney. Oo. Double check na lang ni. Pero ako kang pakuyugan dito, ayo ireklamo ta ni. Dili na pwede nga kwan. Sa to pa ituloy ta ni gani. Og kining pulis sa may galag. Mo nagta ko ingon ha, og official ni nga kwan, usa ka team ni sila mogukod ayda. One team. Operation ba? Official operation. Or bisag at least na siya badi-badi. Unang inusara siya, dili ka na iya buhay-buhay lang iya dito. Dakop-dakop solo-solo lang iya. Official badi-badi lang. Kaya kung panalitan kong mandated ni sa kuan, ang official operation ay okay lang, pero dili pupusilon. Lumang ka nagrakraka ni mo ng pambot, sus Ginoo ko. Pero kung inusara ni boy, buhay ng iyang kuan, kaya na may involved, ayan, di ta pwedeng isuod sa bulsa na kay
kana magkunahay dakop-dakop o mga illegal fisher na kwarta involved oy. Ang dakpon kato nga di kabayad dakop, ang makabayad way dakop. Esos. Panalitan kong dili ng official kay magduda man ta na civilian siya ra usa nagdag M16 niya napay batang kauban. Sama na pag official Naibatang kauban ang pulis. Minoridad. Minoridad. Sige itong anak tingali. Wa mi kay bawg unsa igunsa niya ang bata. Ay, Ginoo ko. Kung iya ni sulusulo ni ug iyan nagpabadlong sa PNP organization dili mayong labanan sa PNP oy. Sige kay kanana ang padong sa Arnold dire. Ako kang pasakyan sa patrol na mo sa DOHP para ihatod ka amo kang ubanan dito. Ha? Sige. Ita sa nang inana nga. Kanang mananagat mga higala. Di ba ka nagat ka ni ikaw pa pusilan ikaw pa inon nga illegal man gud mo na gipusasan pa dito. Wala na hustisya para ining atong mga igsuong mga kabus ug maahona. Ang ebidensya mo sulti man di man makak ni ebidensya lima kag 13 kabuk buslot ng pambot. Duha ka buk igos bala ng ulo. Sa man ang pagkakuha na? Imo yung palabo. Sa man kay inana yung kaka. Hero yung kay kamura kay si Kuya Cardo yun nga. Inana. Inusara yung ka dito guan. Sa man kadako sa krimen day indaykin. Ha? Sa man kadako na nga krimen yung pusilon gani mo. Paita eh. RMN Exclusive. Dili pwede nga anak lang ng mga anang ato mga igsuon nga bantog na lang. Nanagat na dihaon niya kuan. Sura sa nang kini kuan magud mura bag day attempt ba nga kuan ba? Ayo lang. Be sulti og kuan og teamness na kay aron nga pa man gyud ay usara man siya day. Matalinong talakayan, napapanahon at pinag-uusapan. Dito diretsahan, walang paligoy-ligoy, walang bulahan. Straight to the point. Mas malamang usapan, mas mabusising talakayan, komentaryong mas mauunawaan. Straight to the point. Tata, RMN, radyo mo nationwide.